and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Sala Ba? Karon pa ba ko magduha-duha? But of course, buhaton ko ang akong plano sa discreet nga paagi. Habiton ko si Jerry sa opisina. Og siguraduon ko nga makita niya kining picture nilang duha ni Auntie o ni Abby nga naghawak. Ha! Tan-aon ta kung dili pa paghihapon siya buwagan ni Jerry. I have to compose myself. Sa dili pa kumusod siya opisina. I have to look stunning. Muhapit una ko sa powder room aron nga maka-retouch ko. Ay, ooy. Dali raman di ay katinuod nga nabalik lagi. Ang bata lang. Ay, natulog o balik, oy. Wala raman sa nun magaporisyo. Uy, Taysa. Day, nga naman ka. Murag na luspad mo lagi ka. Nagdora. Uy, Day. Wala kong mihilak diha. Uy, nga nung ka man, oy. Siya lang ba din naitabo sa imuhang paglakaw? May naitabo ba? O, sama na, suli ka. Come in. Hi! Nakadisturbo ba ko? It's okay. Come in. So, what brings you here? Gikan ko sa opisina ni Dana. Gihatod ako siya gikan sa akong opisina. Oh, so, coffee or tea? Yes, tea actually. Wa ko makati dito sa opisina ni Dana kay wa man sa mood mabayhan na oy, maumibiya na lang ko. Okay. Magtawag ko sa kong sekretary. O magpahatod ko og tea din. Thanks. Can I use your bathroom? Sure. Thanks. Can I put my bag here sa imong table? I won't take long. Kahiun lang jud kaayo ko. Kinigimbayhan na. Sa pagdali-dali o na makabantay nga abli ang iyang bag. Ug nagawas ang iyang cellphone sa iyang pagbutang. Ibutang na ko og suod sa iyang bag ang... Oh. Masyaki ka karon sa imong makita, Jeric. Gituyo ko nga abli ang akong bag sa akong pagbutang. Aron sa ingon, mugawas ang akong cellphone ug imong makita ang picture nila ni Auntie ug sa imong asawa nga gituyo usab nako pag open daan. I'll just have to wait for a while. Hi! Salamat sa pagpagamit nimo sa imong CR. Oh. Jerry? Jerry? Where are you? Jerry? Oh. Wala siya dinhi sa iyang opisina? Should I guess pa ba kung nain na siya karon? May paulit na siya sa ila. Kay nakakita na siya sa litrato nila ni Abby ug Andy. Oh. Poor Abby.
girl. No friends in love. Huh. Shit. Kabad pa na ako, uy. Di ba nga nabinutan naman unta ko? Wala, nagbad. Lagi kong balik. Well, this is me. I could buy myself flowers. Oh, I could write my name in the sand. Stick to myself for hours. Say things you don't understand. Ah! Oh, baby, baby. Ay, niya Juan, imna kina. Nagalaga akong luy, Imna una na. Maayo man ka na sa panuhot. Kaya nagalain makakabuhi ni mo. Unya, huot-huot ka may ang mga dughan. Ingon man jud ana, basta panuhuton ay. Wala magmuhuot laki pang atong dughan. Oh, sige. Imna na ka na, samtang init pa. Ya, butang ilang og gamay og kanang kalamay aron nga mulami ba. Salamat ini, Dora. Hay. Pastilan, agibog apo ba kaganina? Aw, nagkita na ba mo? Si Abi? Ngano? Ay, dili unta ko musulte pero mura man ko og naguol kung naghunahuna ana tong bataa gud ay. Gahilak man guto nga nauli ka ganina? Usa? Misulti ba siya kung ngano? Ay, wala gani. Mong pakisultihi una to ay. Dora, murag nagmahay man ko sa akong desisyon. Ipakasal nga akong apo sa atong amo. Ay magamahay ka man, Juan. Ulahi na ang tanan. Kay kasado naman sila. O bisan og makausa, wala gyud ako makakita nga nagmalipayon ka na sila. Uy, alagay kikisa man in taon ron, oy. Naunsa ba po nga kaapurado ba? Diya ka una-uwan ha, kay akong tanawon. Nauli man kitog sayo si Sir Jeric. Nya pinakadlit pang misulod sa iyang sakyanan. Naunsa man ni siya? What? Hala, gilamba ang pultahan sa iyang sakyanan. Watay, guba ka to. Ano man na siya, oy? Wala man nagmanulong og gubat. Ano man kaya? Hayop ka! I knew it. Nagpadayon ang inyong relasyon na itong ante. Inyo kong gitondo. Sharik, paminawa ko, dili na tinuod. Magkakon! Wa ko'y laing gibuhat kundi nga mahalon ka. Pero hugaw ka! Hugaw ka! Hugaw ka! Jeric, ang bata! Maigo! Pagapil ang bata! Gusto na! Di ko ka na anak! Anak ka na si mong kapit! Dili na tinuod! Anak ni mo si Jera! Magkakon! Jera! Amig rin anak si mong kapit! Amig! Jeric, please! Maluoy ka sa tong anak! Wa siya isa! Ambi si Jera! Dagang! Alam ang bata! Ayaw yun pagsunod na mo! Hindi! Nasa mo na lang akong anak! Jeric, maluoy ka! Ambi ang akong anak! Ayaw ko gunite! Ambi si Jera! Ambi ang bata! Siya ang buhing saksi sa imong pagtuntun ako. Musang angay lang nga mawakin ang bata. Dili! Dili! Ambi ang bata! Ambi ang akong anak! Ambi ang... Buhi ko! Dili ko masugod kay palayo ni mo nga akong anak! Ambi si Jera! Ambi si Jera! Ambi ang bata, Jeric! Saan nakita mo? Uy, sir! Day! Uy, itaw makahulog! Itaw! Kamu sa magdana doon! May bulol! Uy! Diyan mo! Let go, Abby! Let go! Dili ko! Ibalik na ko nga akong anak! Ambi si Jera! Uy! Ginoo ko! Ginoo ko! Abigail! Derek! Ang akong dugan! Huwan, pagdali! Doon na sila! Uwa nga ang magdiayon kaya tingali bahulog ka ng bata nga ilang ilugan!
Nagasige yung hilak ang bata, oh! Oy, Juan! Juan, ano ka, oy? Nagakupot ka manggudya si Mundughan! Maglisod ko gindahawa. Usa! Sa panuhot ni mo na? Dura! Pagtarong ba? Hala! Naunsa ka, oy, Juan? Mingit-ngit nagsugod ang akong pananaw. Uy! Unsa! Ginoo ko! Ay, may barag ka na magudhungan! Uy, tama mo, day! Si Lolo ni mo! Si Lolo ni mo, day! Ngano ka, Juan, ay! Ang pinabata, Jerry! Ah! Abata! Ginoo ko! Ginoo ko! Abata! Abata! Bitong pa sa ako ang tugod! Ay! Wa! Dugo! Dugo! Masiral! Ako anak! Sira! Ginoo ko. Wala ko tuyo ah. Wala ko tuyo ah. Jerry ka matong ena! Tabang! Tabang! Tabang na! Tabang ka! Si Lolo ni mo, Inday! Ang bata! Ang si Lolo ni mo! Ang bata! Jera! Lolo! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!